Lain pa yato ba? Nakadungog na mumug ka nang naimuingon nga. Wa jud ko malipay sa amhong kaminyoon. Kay gumikan sukad sa pagminyo namo, problemado nako. Kay nagano nasuwaya na nahong kapait, galisod ko kung saon pagbalansi sa among pagminyo. Hangtod karon mao gihapon arang paita, wa jud ko malipay. Di jud ko magmalaypayon sa akong pagminyo. Kay ngano man puno kuno just mga pagmahay sukad na minyo. Mao ba? Ngano man kay matod pa kana kunong naidang gusto di mapalit kay way jamo-jamo naahat kuno siya pagminyo arang paita puron wa day nimo swituha daan usa mo na minyo napuno kuno siya pagmahay nga na minyo. Ayaw pagmahay kay sultihan, ayaw pagmahay dawata kung unsay nas imuha. Tinuod na pag-istorya. Ayaw kainggit sa uban. Ang importante kung unsay na animo dawata. Ayaw pagkumpara sa uban kay kahibaw man ko nga kumparado ka sa ubang mga silingan uban imong mga kaila barkada. Unya way ikahatag ang imong bana. Maunang magkikumpara ka sa uban. O maningkamot ka, ayaw pagmay sa imong kaugalingon. Ayaw po kainggit sa imong isikataw, sa imong silingan. Kay way kaya. O dingog pangambog ang imong buhaton na. Trabaho lang kag imo, kumoy-kumoy para sa imong pamilya ug mga anak. Pagampo sa Ginoo tagaan kag grasya. Nga hatagan ka og kabaskog sa panglawas o grasya nga moabot nimo. O dingog panghambog, ampo ka lang, di ka pasagtas Ginoo. Ayaw pagmahay sa imong kaminyon, di ito na maadyo ba? O dingog ba, mao na giingon nga sa uban pa, lami atras, pero naa naman na, suod naman na. Hangtod sa kamantayon dyan ang imong kaminyon. Ato ba nga dyan na, atiman na. O dingog panghambog. Ayaw atras. Obligasyon na nimo labi nagnanak kay mga anak. Dingog pangambog.